Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa atong mga pagdaig dining kahaponon. Salig nagatuo kita nga ang Dios nalipay og nahimuot sa atong mga pagsimba o mga pagdaig. Tungod kay mao man kini ang iyang gipangita matud pa sa Biblia. Ang Dios pangita ni adtong tinuod nga mga magsisimba. Hallelujah. Usahay akong panganinaw ba nga ang tinuod nga pagsimba dili Domingo. Usay anha sa panahon maigsoon nga murag ang mga tao dili unsa ni ang mga tao maigsoon murag dili hiyang sa pagsimba. Labi na kung tugnaw ang gabi, ngit-ngit, mga butang ba nga daghang pwedeng mahimong katarungan nga di ta maka duol sa Ginoo. Nya mauna ang tan-awon sukdanan sa Dios sa tinuod nga pagsimba. Ang uban murag madalan sa bulog maigsuon sa kadaghanan sa pagsimba, pero kung matud pa sa Biblia maigsuon sama og lagsaw kanang as the deer pants for the water, so my soul longs after you. Kana bangkalag nga bisan pa maigsuon sama sa lagsaw nga hilabihan kalisod kaayo mo makainom og tubig tungod sa kining mga usam maigsuon deer na sila sa makabatuan magpuyo. Unya sa pag-inom nila kinahanglan sila muna og ngadto patag para makainom sila og tubig sa sapa. Pero before sila makadimdim og tubig, muagi usa sila dagkong hait nga mga bato inig naog nila maigsuon. Por iso masamad na ay sila uban nila maigsuon mahog na ay sa mga pangpang nya ay sila inom ni anang tubig nga ilang gipangandoy. Mao na maigsuon ang tinuod nga giuhaw nga bisan kung malisod, bisan kung ingnon tangpunga maigsuon kinahanglan suklian og dugo, pwedeng himuon agig sukli maigsuon sa katagbawan gikan sa kauhaw. Mao sab na ang atong kalag maigsuon kung tinuod nga uhaw sa Espiritu sa Dios to uhaw ta maigsuon sa presensya sa Ginoo, walay bisan unsang katarungan maigsoon makahimo sa pagsanta kanato aron kita moduol diha sa presensya sa Dios. Mao nang ang Biblia nag-ingon dunay matuod gyud nga magsisimba. Mao na gipangita sa Ginoo katong tinuod nga uhaw, tinuod nga magsisimba sa Dios. Nagapangita sa presensya sa Ginoo. Ug nagtuo ko kana maigsoon mao kita ni ining takna sa kahaponon. Ato daw palakpakan maigsoon ang Ginoo. Hallelujah. At yung milabang Domingo atong gisgutan maigsoon ang kinabuhi ingon nga pagpili o mao maigsoon ang kapalaran sa tao, no? Murag choices ang kinabuhi maigsoon. Akong giingon sa sugod pa sa tuig nga karong tuiga mura ta maigsoon gitululan sa Ginoo og libro way sword, libro maigsoon nga bakante. Alright. Hinlo kayo ang kada pages sa libro maigsoon. Kada panid sa libro walay sulat. Unya gitugutan ta sa Dios maigsoon nga magsulat sa libro nga iyang gitunol kanato, iyang gihatag kanato. So usahay kita maigsoon ingon sa Bible nga kita maigsoon nagahimog atong mga pagpili aron nga makadangat ta diha sa ato maigsoong padulngan sa atong kapalaran sa kinabuhi. Dili maigsoon nga aksidente ang kapalaran sa kinabuhi, dili maigsoon ingon nga ang kapalaran sa kinabuhi nahitabo lang, kung dili kini maigsoon bunga sa atong mga pagpili. Hallelujah. So kung unsa kita kana mao ang bunga sa atong mga pagpili, praise the Lord. Matud pa sa kasulatan sa Biblia unsay atong gipugas mao po'y atong anihon. So murag planting, murag sowing and reaping maigsoon. Murag pagpugas o pag-ani. Muna nga
Wa ta maigsuoy tao nga ato ma-blame, wala ta maigsuoy mabasol nga mga sibisan kinsa sa kinabuhi, kung dili kita lamang gayod kay kita maigsuon og niya kanato ang ato maigsuon nga pagpili sa kinabuhi. Hallelujah. So ako gisulti nato sa milabayng Domingo sa buntag nga dunay talagsaon nga katuyuan ang Ginoo nato. Duna ang Dios pinasahi nga plano o ang Ginoo uh, naga tailor fit maigsuon sa atong kinabuhi. Duna iyang gihanay, hallelujah, nga kahimtang sa kinabuhi maigsuon nga alang lamang gayud kanato. Alright, dili pwede maigsuon ibutang sa laing tao ang iyang design sa imong kinabuhi. Sa ato pa ang imong kinabuhi maigsuon imo ra gid na. Motoy akong gisulti nga bisan pag usa ka milyon pagkatao kung magtandi og mga palad maigsuon wala gyoy parihas, duha ka tawo nga parihas og guhit nga palad maigsuon wala gyud. Usa ka milyon ka tawo maigsuon lahi-lahi gyud ang guhit sa iyang palad. Murag tamark maigsuon, no? Ingon ana sad nga walay duha ka tawo nga parihas. Para sa Ginoo ikaw special gyud. Ikaw pinasahi ug doon na maigsuoy katuyuan, plano ang Ginoo kanimo nga ikaw lamang mao ang makahimo diini. Dili pwede ikambyo, dili pwede ibaylo, dili pwede maigsuon nga ilisan o kambyuhan ka tungod kay ikaw lamang gayud ang maka-fulfill niini maigsuon nga plano nga gidesign sa Dios alang sa imong kinabuhi. Apan sa akong gisulti maigsuon aron atong i-fulfill ang God-given destiny sa kinabuhi sa tao, nagkinahanglan kita maigsuon maghimo og wise judgment sa kinabuhi. Alright, wise judgment meaning dunay mga pagpili maigsuon uban sa sober mind. Kanang dili hinubog, dili hubog nga huna-huna maigsuon, kun dili huna-huna nga dunay kaalam. Diha maigsuon sa atong paghukom sa kinabuhi. So every time, now and then, kada gutlo sa kinabuhi, doon na kita maigsuoy mga judgment nga himuon, paghimo maigsuon. Bisan sa atong pagsanina, pag-anhin nato, na daghang hinalay sa ato maigsuong closet, sa atong operador, himo tag judgment, himo tag choices, asa ani nga sinina ang gusto nakong isulog karong hapon sa pagsimba. So bisan ingon anak kagamay maigsuon nga detalye sa kinabuhi, doon na gyud mga pagpili. So labi na gayud sa mga dagko, sa mga major maigsuon nga mga issues sa atong kinabuhi, naghinaot ko nga sa paghimo nato mga decisions maigsuon kinahanglan ta nga magbaton og kaalam. Hallelujah, wise judgment. Labi na gayud sa akong gisulti sa manianang atong pagpuyo, sa manianang atong pag-eskwela, sa manianang atong maigsuong pagpangasawa, pagpamana, ug uban pang mga major nga mga desisyon sa kinabuhi na kinahanglan maigsuon nga makabaton kita og manggialamon nga pagpili. So ang atong bersikulo nga ato maigsuong gigamit sa Proverbio 3:5 kung ngadto sa 6, sumalig kamo sa Ginoo sa bug-os ninyong kasing-kasing, ayaw kamo pagsalig sa inyong kaugalingon sa labutan. Sa tanan ninyong buhaton, sa tanan ninyong dalan, ilhan ninyo ang Ginoo. Praise the Lord. Og siya magamando sa inyong mga alagianan. Mao nang makasalig ta nga doon na maigsuoy hustong dalan, doon ay husto maigsuon nga pagluswag sa kinabuhi nato. Praise the Lord. Dili ta maigsuon mabalaka sa kinabuhi kung ang tanan nato maigsuon nga pagsalig ato ibutang sa Ginoo. Kung ang Dios maoy magpahiluna sa ato maigsuon matiil sa atong kinabuhi, nakalaom ta nga mahimong malampuson ang atong kinabuhi, magbadaogon og kita maigsuon panalanginan sa kinabuhi. Praise the Lord. So aton hibalan nga dunay mga instruction ang Ginoo maigsuon sa kinabuhi sa tao aron siya makadangat diha sa iyang maayong destiny o sa kapalaran sa iyang kinabuhi. So
kada ingon ko maigsoon last Sunday nga kada dangaw sa atong kinabuhi maigsoon dunay instruction ang Ginoo. Praise the Lord. Di ta pasagdan sa Dios. Dunay mando gyud sa Dios kanunay. Mao nang sa ato nakita sa Matthew 6:33 nagsulti diha maigsoon unahon nato ang pagpangita ang giharian sa Dios. Ang tanang butang maigsoon sa kinabuhi, nagsugod maigsoon sa atong espirituhanong kinabuhi. Praise the Lord. Sa pagka-born again nato, ang atong kinabuhi gigiyahan na maigsoon sa Espiritu Santo. Amen ba maigsoon? Alright. Doon na bagong, ingon sa Biblia, bagotang mga katawhan sa Dios, anak ta sa Dios, kat sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan. Gihatagan sila katungod nga mahimong anak sa Dios. So, ingon nga anak sa Dios maigsoon kanunay katang giyahan sa Ginoo. Hallelujah, sa matag lakang sa atong kinabuhi. Dili buot ang Dios nga kita maigsoon madagma, mapukan sa dalan sa kinabuhi. Giyahan ta niya sa mag-amahan, inahan, ginikanan nga magiya sa ilang mga anak. Walay ginikanan maigsoon nga pasagdan ang iyang anak, bahala kung unsay mahitabo sa unahan. Kung dili, kanunay gyud ang ginikanan magiya sa iyang anak. Kay gusto sa ginikanan nga mudangat ang iyang anak ngadto gayud sa maayong kaugmaon sa kinabuhi. Sama sabian ang atong lagitong amahan. Dili taniya tugutan maigsoon, hallelujah, nga masimang sa kapilihan, masimang sa kalaglagan. Gusto sa atong lagitong amahan nga kita maigsoon makadangat kayo diha sa kalampusan o kadaugan sa atong mga kinabuhi. Praise God. Mao ni kini ang kalipay sa atong maigsoong Ginoo sa atong lagitong amahan. Mao na maghatag siya og instruction kanato maigsoon. Atong na isgutan ang mga katawhan maigsoon sa Israel sa panahon ni Josue sa ilang maigsoong pag-angkon o pagdaog maigsoon batok sa Jericho. Dunay instruction ang Dios kanila. Mao kini ang atong diskutan o ato maigsoong ibiyaan nga pagtulunan sa milabayng Domingo ang kadaugan maigsoon sa mga katawhan sa Dios. Ang Ginoo dunay instruction sa mga katawhan nga dili masabtan sa mga tao. Hallelujah. Akong gisulti ninyo nga kini panggubatan maigsoon. Ang Jericho dili nasod maigsoon nga maluya, hinunua ang Jericho mao'y nasod nga gikahadlukan sa mga nasod nga kasikbit tungod maigsoon sa kabangis, may kalabot, may tungod maigsoon sa panggubatan. So dili sila maigsoon mga second class nga mga nasod maigsoon in terms sa gubat. Pero maigsoon karong niining panahona ang Israel maigsoon mao'y hingsulong ngadto sa Jericho. Praise the Lord. Hingsulong sila maigsoon tungod kay gisulti sa Dios nga ihatag kanila ang yuta maigsoon sa Kanaan diin anaa ang Jericho. So wala sila miadto maigsoon tungod lang kay gusto nila, wala sila miadto og naingganyo maigsoon tungod kay ilang nakita nga ang Jericho maigsoon productive nga yuta, ang Jericho o sa kamaayong dapit nga puy-an, apan miadto sila maigsuon o gusto nila nga sakupon ang Jericho tungod kay kini gisulti sa Dios, gisaad sa Dios kanila. Praise the Lord. So sa pag-adto nila maigsuon, wala sila makigubat sa ilang kaugalingong paagi kay nahibalo sila maigsuon sa ilang kahuyangon, nahibaw sila sa ilang maigsuong kakulangon sa paggubatan. Nasayod sila nga wala sila igo maigsuon nga abilidad ikabatok sa armadura o sa paagi sa panggubatan maigsuon batok sa Jericho. Paniining panahon na maigsuon ang Dios naghatag kanila og instruction. Hallelujah. Definite nga instruction maigsuon. Og ang sulti sa Ginoo kanila nga sa unom ka adlaw maglibot kamo sa pader sa Jericho. Alright. Ang pader maigsoon, city of Jericho, dili na barangay,
dili na maigsuon lungsod, syudad maigsuon sa Jericho. Meaning, ang circumference maigsuon sa syudad, dili gamay. Kung kining syudad sa Tago maigsuon, ambot kung pilay circumference ini. Gikan tingali sa Buena Vista, unya dito dapit maigsuon tingali sa diha dapit sa university, paingon ngadto sa Maitom, libuto na siya maigsuon. Alright, maunay ingon ana ang paagi. Libuton sa unang adlaw, libuton sa ikaduhang adlaw. Ingon ang Ginoo, libutan ninyo ang Jericho sa unom ka adlaw. O sa unom ka adlaw maigsuon maglibot sila sa Jericho nga walay saba. But pasabot, way istorya, dili sila magtabi-tabi, kung dili, ila lang maigsuong libuton sa hilom ang syudad sa Jericho. Maunay instruction sa Diyos nila. Baliko na kung maigsuon, kining ilang giatubang panggubatan, gyera ni maigsuon. O kung ang muhisgot na gyera kaniadto, nagpasabot kini og bangkaw, espada, o tinigbasay. Ingon ana maigsuon ang paagi sa pagdaog sa gyera. Pero dunay laing paagi ang Dios sa pagdaog maigsuon. Usahay dili ta makasabot sa mga paagi sa Dios. Pero siguro bisan di ta makasabot ang kadaugan sa Dios maigsuon sa panggubatan, siguro sa atong kinabuhi. Pagpakan daw natong Ginoo maigsuon. Hallelujah. Tingali ang mga elders sa Israel. Tingali maigsuon si Joshua. Naghuna-huna sila, at di ta kasabot kung ano ingon ani. Di nato masabtan ang paagi sa Ginoo. Pero bisag di nato masabtan, musugot lang ta. Kanahibaw ta nga ang Dios makagagahom og siya adunay plano alang sa atong kadaugan. Mga karong gabi sa samang paagi sab, ako isulti nato maigsuon, nabayay daghang panahon sa kinabuhi nga di ta kasabot sa Ginoo. Amen ba maigsuon? Dili sa tanang panahon nga kita maalamon nga nasayod o nakasabot sa paagi sa Ginoo. Di ta maigsuon usahay makayaw-yaw ta sa Ginoo, usahay maigsuon mo question ta sa Ginoo. Lord, ngano man daghang mga tao sa Bible maigsuon nga nag-question sila maigsuon sa mga paagi sa Dios. Lord, ngano man dili man Ginoo makatarunganon. Hallelujah. Pero maigsoon bisan kung kita dili makasabot, ang Dios maigsoon na sayod sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Maay na lang ingon sa Bible nga atong isalig ang atong kinabuhi diha kaniya. Trust in the Lord with all your hearts. Amen. Sumalig kamo sa Ginoo sa tanan ninyong kinabuhi, sa tanan ninyong kasing-kasing, sa tibuok ninyong kasing-kasing. Dili nato reserbahan. Ayaw butang yung reservation maigsuon sa spirit of doubt. Ayaw butang yung reservation maigsuon sa espiritu sa unbelief ang atong kasing-kasing. Kung dili, bisan pag-unsay mahitabo sa kinabuhi sama sa gisulti ni Pablo, nag-ingon siya, for to me, to live is Christ, and to die is gain. Amen. Bisan pagani kamatayon maigsuon, adunay plano katuyuan ang Dios. Kaya nga naman, matod sa Ginoo, ang kamatayon alang sa Kristohanon kadaugan. Sa ato pa kung ang Ginoo maigsuon naghimo og plano sa kamatayon ingon nga atong kadaugan, unsa pa ka ang kinabuhi maigsuon. Kung ang kamatayon sa Kristohanon kadaugan, unsa pa ka ang kinabuhi sa Kristohanon. So nagtuo ko nga dunay daghan maigsuong kalampusan ug kadaugan sa kinabuhi maigsuon nga iyang gitagana alang kanato. Praise God. O niini maigsuon ilang gituman sa pagtuman nila maigsuon sa ikapito nga higayon ingon sa Bible ilang gibudyong maigsuon ilang gihuyop ang trompeta nga binuhat maigsuon sa sungay sa mga lalaki nga mga karnero ug unya sa diha nga nagdungan sila maigsuon sa bulhot sa trompeta ni singgit silang tanan maigsuon. Miabot sila diha sa climax, sa unison, sa harmony, sa unity maigsuon, sa ilang pagtuo.
Praise God. Dili ka makasinggit kung di ka magtuo ni adtong panahon. Hingsinggit sila maigsoon og katong ilang singgit mao ang singgit sa pagtuo sa saad sa Dios. Ug sa ilang pagsinggit maigsoon ingon sa Biblia, nahunlak ang pader sa Jericho. Ang pader sa Jericho maigsoon siguro ingon ani kabaga. Alright, mabakingan og batsilor ang pader sa Jericho. Hilabihan kabaga tungod kay mao kadto ang kalig-on maigsoon sa syudad o ang ilang kalig-on naa sa ilang pader mao nga gikinahanglan ilang lig-unon ang ilang pader maigsoon tungod sa mga kaaway sa ilang palibot apan maigsoon walay bisan unsang pader sa kaaway nga dili mabungkag sa gahom sa atong pagtuo ug hiniusang pagtuo diha sa Dios. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Praise God. Hallelujah. Kamong mga magtiayon kung dunay maigsuoy gikinahanglan nga inyong awayon sa kinabuhi diha sa panimalay, kinahanglan ang banag asawa maghiusa aron magbudyong sa trumpeta maigsoon sa pagtuo. Usahon maigsoon ang atong mga tingog sa pagdahig maigsoon sa pagsalig sa pulong sa Dios sa magpader sa Jericho maigsoon. Walay bisan unsang lig-ong kuta sa yawa nga dili mabungkag sa gahom sa paghiusa maigsoon sa pagtuo sa mga katawhan sa Dios. Dili sa atong simbahan ato na ning na-realize maigsoon. Doon natay hiniusang pagtuo. Doon natay hiniusang pagsalig sa Dios. Praise God. Bisan pa maigsoon sa panahon sa pandemya, doon natay hiniusang maigsoon pagtuo ato maigsoon gipasulbong diha maigsoon sa trono sa Dios ang atong pagsalig. Ako nakita maigsoon, gibungkag sa Dios ang mga pader maigsoon sa kapobrehon. Gibungkag sa Dios ang pader maigsoon sa kawaladon. Gibungkag sa Dios ang pader sa balatian maigsoon o kitang tanan nakatagamtam sa kadaugan tungod sa hiniusa nato nga pagdaig sa pagtuo diha sa Dios. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Apan sa diha nga sila maigsoon midaog na niining dako nga panggubatan. Praise the Lord. Usay patilawon ta sa Dios og dagkong kadaugan. Amen ba maigsoon? Dunay daghang kadaugan nato, dagkong kadaugan sa kinabuhi nga usahay mo ibaluno nato kanunay sa atong pag-alagad sa Ginoo. Hinumdum ko nga mga Kristohano nga karaan sama kanako basta nagani maigsoon mag-istorya na ang mga Kristohanon kanunay nato sangpito ng atong makadaugan kaniadto. Sampito nato maigsoon ang dagkong milagro sa Dios sa atong kinabuhi, dagkong mga butang nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Og kini maigsoon maghatag nato kumpiyansa sa atong kinabuhi. Usahay maigsoon ato nang i-take for granted maigsoon ang atong pag-atubang sa kinabuhi, ang atong panggubatan maigsoon tungod sa milabay natong kadaugan sa ato maigsoong Kristohanong kinabuhi. Praise the Lord. Daghang mga Kristohanon nga sa milabay panahon sa ilang kinabuhi nakaangkon og daghan kaayong panalangin, daghan kaayong kadaugan gikan sa Ginoo. Og tungod sa daghang panalangin, daghang kadaugan, daghang kalampusan nga ilang naangkon maigsoon, ilang nang gius-os ang ilang mga taming. Wa na sila maigsoon makabaton og samang pagtuo, samang pagsalig, samang pag-alagad, samang pagpanugyan maigsoon sa wa pa nila makuha og masinati ang dagkong kadaugan sa kinabuhi. They just take for granted everything sa kinabuhi maigsoon nga ilang naangkon og naglakaw sila sa kinabuhi karon sa huna-huna nga mahimo nila sa ilang kaugalingon ang tanan nga mga butang. Mao nga dinhi ato maigsoon makita nga si Joshua maigsoon nakigbatok siya sa gamay dili siguro na syudad pero gamay lungsod maigsoon sa lugar nga gitawag og AI. Kining AI maigsoon jutay lamang nga dapit apan maigsoon sila kumpiyansa tungod sa kadaugan maigsoon sa Jericho, tungod sa dako nga victory nga ilang nadawat sa kinabuhi maigsoon ilang gius-os ang ilang defensa, ilang maigsoong gius-os ang ilang pagsalig o niining panahon na maigsoon murag wa na sila magsalig sa Dios, nagsalig sila sa ilang kaugalingon. Sa Joshua chapter 7 verses 6 to 7, o gigisi ni Josue ang iyang mga bisti
ug mihapa sa yuta sa atubangan sa arka sa Ginoo hangtod sa kahaponon. Ni ay usa maigsuon ka murag act of humility, murag buhat sa pagpahiubos maigsuon sa tubangan sa Dios. Mura din siya maigsuon sa Old Testament og usa maigsuon ka gibuhat nila sa panahon sa ilang pagpuasa, sa panahon maigsuon nga sila magpaubos sa tubangan sa Ginoo. Siya ug ang mga ansyano sa Israel gibutang nila og abog ang ilang mga ulo. So sa panahon maigsuon nga duna sila dako kaayo nga hangyo sa Dios, duna sila dakong pangamuyo sa Dios maigsuon, ang ilang buhaton mao nga sila tanan magpaupaw sila, unya sa ilang pagpaupaw magsulob sila og sako ug maglingkod sila maigsuon diha sa mga abo ug ilang liguon ang ilang mga lawas maigsuon sa abo. Mao kini ang ilang maigsuong expression sa pagpaubos diha maigsuon sa presensya sa Dios. Mao kini ang gibuhat maigsuon ni Josue, ilang upawan ang ilang mga ulo, unya gibutagan nila og mga abo maigsuon ang ilang mga ulo, nagsulob sila og saklot ingon sa Biblia, and Joshua rent his clothes and fell to the earth upon his face before the ark of the Lord until the eventide, he and the elders of Israel, and put dust upon their heads. Ilang giligo ang ilang maigsuong mga ulo sa mga abog. Hallelujah. Og si Josue mingon, alaot, o Ginoo, ngano paugod nga kining katawhan imong gidala dinhi sa tabok sa Jordan aron sa pagtugyan kanamo ngadto sa kamot sa mga Amorihanon, aron sa pagpawala kanamo. Maayo paunta kung natagbaw lamang kami og mingpuyo sa pikas nga daprin sa Jordan. So nakita nato dinhi maigsoon nga dunay iya maigsoon nga pagbasol. Hallelujah. Kinsay motuon nato nga kasagaran ug sa kanunay ulahin ang pagbasol maigsoon. Maka amen ba tayo ni maigsoon? Matod pa nila walay pagbasol nga maguna. Ang tanang yung pagbasol naa sa ulahi. Pero salamat na lang kung naapay na biling pagbasol. Doon ay mga tao nga bisan maigsoon, nakita na ang ilang kapildihan, dili pagyud mudangat diha sa pagbasol. Pan maigsoon si Joshua, nagbasol siya. Hallelujah. Kay nga naman, ang pagbasol niya maigsoon kay midaog sila sa dako, kaayo may isang panggubatan, apanapukan sila maigsoon ni atong gamayng panggubatan sa AI. Ang rason nga no maigsoon nga sila nabuntog o napildi maigsoon tungod sa pangibog. Pamina mo, pangibog, covetousness maigsoon. Mao kini ang rason sa ilang pagkapildi o pagkapukan. Alright, pangibog. Unsa maning pangibog maigsoon. Alright, unsa maning coveting. Nganong kini maigsoon mudangat man diha sa kapildihan. Ang word coveting maigsoon means a desire to take away and own something that is belong to others. So ang pangibog maigsoon maoy pag-angkon o pagkuha maigsoon sa mga butang nga dili imo o butang gikan sa laing tao maigsoon nga dili imo. Sa ato pa dili na siya maigsoon mahimong kawat pero imong gidesire, imong gipangandoy. Alright. Nga imong angkunon ang butang maigsoon that belongs to others. Butang nga dili imo. Butang maigsoon nga wa kahatagi katungod sa pag-angkon apan imo maigsoong gitinguha. Alright, desire pa lang, tinguha pa lang. Kana mas siya maigsoon is equal to coveting. Pangibog na. Muna ingon sa Biblia, bisan mo tanaw ka lang sa babae uban sa pangibog, nagtanaw ka lang sa babae uban sa pangibog, nakasala ka na maigsoon sa pakighilawas. Muna ingon sa Biblia, wa pa ka makighilawas, wala pa'y act maigsoon og fornication, wala pa'y buhat sa pakighilawas, igo ka lang nagtanaw maigsoon.
Pero sa imong pagtanaw o sa imong paglantaw maigsuon, dunay desire, dunay pangandoy maigsuon sa imong kasing-kasing nga imong angkunon kadto maigsuon imong nakita. So it is a desire, pangandoy pa lang nga imong angkunon ang butang maigsuon that is not belong or belongs to you. All right. Sa Joshua chapter 7 verses 1 maigsuon, ang sala sa Israel mao ang pagkuha maigsuon ni Akan, usa sa mga sundalo maigsuon sa Israel, iyang gikuha maigsuon ang spoils kadtong mga butang maigsuon nga ilang gidaog sa panggubatan sa AI. Iya maigsuon gikuha, iya maigsuon gihakot sa iyang balay, samtang ang instruction sa Dios ayaw ninyo hilabti. Alright. Sa ito akong gisulti, kada dangaw sa kinabuhi nato, dunay instruction ang Ginoo. Amen? Amen, babagsoon. Dunay instruction ang Diyos. Kung imong supakon ang instruction sa Diyos, maigsoon, dunay kaakibat, dunay maigsuoy kauban nga judgment, wrath, maigsoon, kasuko ang Diyos sa panahon nga dili nimo maigsuon sundon ang iyang instruction sa atong kinabuhi. Dili ka makaabot maigsuon ngadto sa imong destiny. Di ka makaabot maigsuon ngadto sa imong productivity sa kinabuhi kung dili nimo sundon maigsuon per ends ang instruction sa Dios. All right. Sa Joshua chapter 7 verse 1, apan ang mga anak sa Israel nakasala sa butang nga linaglag kay si Akan. Kinsa ni maigsuon sa usa ka syudad, usa ra ka tawo. Sa usa ka nasod maigsuon Israel, usa ra ka tawo ang nakasala. Grabe kayo ang Ginoo, no? So si Akan lang ang anak ni Carmi, anak ni Zabdi, anak ni Zera sa banay ni Huda. Alright. Si Akan mikuha sa tanang butang nga linaglag og ang kaligutgut sa Ginoo misilao batok sa mga anak sa Israel. Di ko kasabot. Anong silutan to si Juan nga si Pedro Ramon mo nakasa? Di ko makasabot maigsoon. Pero mauni ang paagi sa Dios. Ingon ang Biblia maigsoon, nakasala si Akan, usa sa mga sundalo maigsoon sa Israel. Usa lang siya sa katilingban sa tibok nasod sa Israel maigsoon. Apaningon sa Biblia dinha, misilaob ang kapungot sa Ginoo batok sa mga anak sa Israel. Hello. Amen ba maigsoon? Mao na kaimportante nga bantayan gid nato ang atong membro sa panimalay. Bantayan nato maigsoon kay usahay ang usa lang ka membro sa banay maigsoon maoy akan sa atong panimalay, ang tibuok panimalay na maigsoon makadangat o makasinati sa nagasilaob nga kapungot sa Dios. Alright. Mao nang importante ato maigsoong ingong bito, am I my brother's keeper? Hello. Magbalantay ba ko sa akong igsuon? Magbalantay ba ko sa akong ginikanan? Magbalantay ba ko sa akong anak? Yes. Yes. Kaya nga naman, maapil ta. Maapil ang anak, maapil ang ginikanan. Kamong mga ginikanan, ang inyo mga anak, sutaan ninyo. Basin mooy akan sa inyo maigsoong panimalay. O kung mahimong akan sa inyong panimalay, ang kapungot sa Dios maigsoon mudangat dili lang kaniya, mudangat sa tibuok banay maigsoon. Dinhiingon sa Biblia, si Akan maigsoon, iyang gikuha, nakasala siya sa mga butang linaglag, ug ang kaligutgut sa Ginoo, misilaob, kang Akan, dili maigsoon, misilaob, batok sa mga anak sa Israel. Sa tibuok katawhan, sa bitibuok nasod maigsuon sa Israel. Hallelujah. Og si Akan mitubag kang Hosea og miingon, verse 20 to 22,
Si Akan mitubag kang Huswi miingon, sa pagkamatuod ako nakasala batok sa Ginoo, ang Dios sa Israel, og akong nabuhat mao kini mao ang akong gibuhat. Alright. Sa pagkakita nako sakot sa mga inagaw sa usa ka maayong kapang nga buhat sa Babylonia. Alright? Duha ka gatos ka siklo nga salapi, usa ka sisip nga bulawan nga kalim-an ka siklo ang gibug-aton, unya akong gikaibgan sila. Okay, sa English ni. Akong basahon maigsoon. Sa English. When I saw among the spoils a goodly Babylonese garment, nakita nako ang kaayo sa Babylonia, sa Bisti, sa Babylonia. Okay, murag, famiro maigsoon, doon na din maigsoon process maigsoon sa coveting. Doon ay sunod-sunod maigsoon nga mga or sequence maigsoon sa mga act of covetousness. So ang pangibog, dili dayon maigsoon mangibog ka. Pero doon na usap maigsoon mga sunod-sunod nga mga act. Maigsoon, sunod-sunod nga mga panghitabo maigsoon before the act of covetousness. I saw among the spoils a goodly Babylonese garment and 200 shekels of silver and a wedge of gold and 50 shekels weight. Then I coveted them and took them, and behold, they are hid in the earth in the midst of my tent, and the silver under it. Busa si Huswi nagpaadto og mga sinugo, og nanalagan sila dito sa balong-balong ni akaron dito tuod gitaguan ang sa iyang balong-balong ang mga salapi ilalom niini. All right. So akong gisulti maigsoon, dunay processes of covetousness. So ang pangibog kanang kaibog maigsoon, dili lang na diha dayon mahitabo maigsoon. Dunay process, dunay sequence, dunay sunod-sunod nga paghitabo maigsoon. First, Achan said, I saw it. Akong nakita. So ang unang nahitabo maigsoon, nakita niya. It becomes his vision. It becomes his desire. It becomes his passion. Katong iyang nakita maigsoon nga mga tila nga gikan sa Babylonia, katong iyang nakita maigsoon nga mga matahom nga bulawan maigsoon sa lapi ug uban pa maigsoon nga mga silverwares o baka goldwares maigsoon, nakita niya, he saw it. Mo nay una maigsoon, he saw it. Hallelujah. Karon panahon maigsoon sa moderno natong panahon, tanan, apil pa ato mga bata, maigsoon, gagmay pa, naanay mga cellphone. O niya, tanan nilang mga mata, maigsoon, naana, gidirect sa social media. Doon na gagmay mga bata, karon maigsoon nga, hustler na kaayo sa pornography. Grabe na maigsoon sa pornography. Lupig pangpangatigawa ang maigsoon. Doon ay mga bata karon nga mantigo na maigsoon, labaw pa sa mga tigulang, may kalabot maigsoon, may tungod sa paggamit sa technology maigsoon karon sa mga cellphone, sa mga mga modernong kagamitan maigsoon. Kaya nga naman, gamit ang mga mata maigsoon. Mauni ang gigamit sa yawa sa atong panahon karon. Ang atong magkabataan, wa na higayon nga makigsandurot sa ginikanan. Wa na panahon maigsoon nga makigsandurot sa iyang igsuon sa panimalay. Alright, bisan pa asawa bana, bisan pa anak o ginikanan, wa na panahon maigsoon kay ang tanang mga mata karon naa na magtutok maigsoon yan ang gamayng gihawiran sa atong mga palad. Yung sa Bible, fix your eyes upon Jesus. Itutok ninyo ang inyong mga mata diha kang Hesus. Makadungog ba kog amen maigsoon?
Pero instead nga atong gitutok ang atong mga mata, itutok ang atong mga desires, itutok ang atong mga passions, itutok ang atong mga pangandoy maigsoon kang Hesus, murag na sidetrack na ta sa ato panahon karon maigsoon. Mura na tagsiakan. Hallelujah. Nga ang mga butang sa Dios maigsoon, murag nangit-ngit na. Naghinay-hinay pagka-diminis maigsoon ang atong panglantaw sa mga butang sa Dios. Wa na nato maigsoon gitutok ang ato maigsoon mga attentions sa pulong sa Ginoo, sa instruction sa Ginoo. Bisan pa kita nga mga dagko na, bisan kita nga mga hamtong na maigsoon. Mauni ang nahitabo sa atong modernong panahon. Hallelujah. Na anam maigsoon pagkapawong sa atong mga mata ang mga butang sa Dios. Nagkangit-ngit maigsoon sa atong mapananaon ang mga butang sa Dios. Kasubok ko kay bisan pang atong magkabataan, instead maigsoon sa Sunday school, instead maigsoon sa mga Bible stories, instead maigsoon sa mga butang sa Biblia, nga angay nilang mahibalaan sa gamay pa sila maigsoon sa linghod pa, ang ilang huna-huna o ilang makinabuhi, mas ilang na-focus ang ilang attention karon maigsoon sa mga butang diha sa cellphone, sa mga gadget maigsoon nato. And so, unang butang maigsoon, he saw it. Nakita ni Akan maigsoon ang mga butang sa Babylonia. Nakita ni Akan maigsoon ang mga bulawan and he admired it. Iya maigsoon gi-admire ang Babylonian maigsoon nga katahom ang mga butang maigsoon sa kalibutan. Praise the Lord. Muna iyong ko asa man ato mga bata karon, ay man ato mga kabataan. Usahay naa sila sa simbahan pero ang ilang huna-huna wala sa simbahan. Naa sila sa simbahan pero ang ilang kasing-kasing, ang ilang passion, ang ilang desire wala sa simbahan maigsoon. Wala sa Ginoo. Nag-anam ka ngit-ngit, nag-anam maigsoon ka diminis, nag-anam ka bugnaw ang ilang pagbati sa Dios. Imbis magmainiton sila sa Ginoo. Tungod kay nagsugod na sila maigsoon. Akong gisulti, kung di nato mabantayan, mahimong akan maigsoon. Ang usa sa membro sa atong banay, o kini magdala maigsoon, o judgment, kapungot, kaligot-got sa Dios. Hallelujah. Number 2, ingon sa Bible, he weighs it. Iyang gitimbang. Primero nakita niya maigsoon, ikaduha, iyang gitimbang. Iyang gitimbang-timbang maigsoon ang bulawan. Iyang giingon maigsoon sa verse 21, chapter 7 sa Joshua, 200 shekels of silver. Shekels, kanang shekels maigsoon, measuring, o sana siya katimbangan sa ilang panahon maigsoon. 50 shekels of gold. So iyang gitimbang ang gold, iyang gitimbang ang silver maigsoon. Iyang gitanaw ang worth maigsoon sa silver o sa gold. Iyang gitanaw ang value maigsoon sa silver o sa gold. Hallelujah. He weighs it. Iyang gitimbang-timbang. Gibutangan niya value maigsoon. Ang iyang nakita. So mausab na karon maigsoon. Usahay kung unsa ang atong gibutangan og value, mo'y atong gi-worship. Kung unsay atong gi-worship maigsoon, meaning gihatagan og bili, worship. Worship, worship. Bulawan maigsoon. Mao na ang bili. Alright. Ang butang maigsoon nga gihatagan natong bili controls us. Kung ang bulawan maigsoon gihatagan bili, maoy nagkontrolar maigsoon kang akan. Kung ang silver gibutangan niya bili maigsoon, mao iyang worship. Mao ni ang nagkontrol kaniya, mao ni ang nagsugo kaniya, mao ni ang naghatod kaniya ngadto maigsoon sa iyang judgment. Kaya ngano man, iyang gitimbang maigsoon o iyang gitimbang ang worth maigsoon ni ini. Okay.
Mark chapter 4, verse 18 and 19. Ingon sa Biblia may igsoon, og ang uban mao ang mga gipugas katong binhi may igsoon sa makasampinitan, kini mao ang nagpatalingog sa pulong, og ang mga pag-atima niining kalibutan, og ang limbong sa mga bahandi, og ang kaibog alang sa ubang mga butang, milumos sa pulong sa Dios, og kini wala magapamunga. Alright. Unsa daw? Mas hilabaw maigsoon ang mga sampinit, mas milabaw maigsoon ang masagbot kaysa tinuod nga turok maigsoon sa binhi. Praise the Lord. Mao ni ang nahitabo maigsoon. Maunay naggahom maigsoon ang mga butang sa kalibutan, maunay naggahom. Ang mga butang sa kalibutan maunay nagkontrol maigsoon. Hallelujah. Maunay nagdala maigsoon sa destiny, sa kinabuhi maigsoon ang mga butang sa kalibutan, ang words sa kalibutan. Matod pa sa Biblia. And so, ang ikatulo maigsoon, nagsugod na ang iyang pangandoy maigsoon, ang iyang desire, iyang gi-wait maigsoon. Nakita niya iyang maigsoong gitimbang-timbang, and then nagsugod na sa pag-rule maigsoon sa iyang kinabuhi. And he imagined it. Iyang gitimbang and then he imagined it. Imagination. Ang imagination maigsoon is the tank of your soul. Ang imagination maigsoon mao kini ang pulong sa imong kalag. Mao kini ang dila sa imong kalag maigsoon. Your imagination will consume you. Mao ning mag-ut-ut kanimo maigsoon. Usahay tungod sa imong imagination maigsoon, ut-uton ang imong kinabuhi through and via your imagination. Hallelujah. Kining imagination o kining desires maigsoon sama kini sa leon nga natulog sa ilalom nimo. Naay leon nga natug sa ilalom nimo maigsoon ang imong desire, ang imong pangandoy. Si David do na siya desire. Listen. Unsay desire ni David maigsoon? Ingon siya, one thing I desire of you, Lord. Usa ka butang nga ako gipangandoy alang kanimo Ginoo, that I will dwell in the house of the Lord. That I will dwell with you in the house of the Lord. Unsa ni kaha maigsoon ang imong desire niining kagabion. Kay unsa gani ang imong pangandoy maigsoon, that is what rules your life. Unsay imong pangandoy, unsay naa sa imong imagination maigsoon will control and will rule your life. Amen. Unsa gani imong pangandoy, unsay imong desire, unsay value nga naa nimo maigsoon, unsay butang nga weighs more in your hearts, mao ni ang mag-control nimo, mao ni ang magdala sa imong kinabuhi, mao ni ang magmando sa imong kinabuhi. Hallelujah. So mao na usahay, di na kinahanglan ang tao maigsoon imo pang gamitan og psychology. Di na maigsoon. Mahibaw na ka kung unsay naa sa iyang hunahuna. Mahibaw na kag unsang klaseng tao siya maigsoon. Tungod kay ang iyang passion, ang iyang imagination maigsoon, mo'y nag-control o nag-rule kaniya o naghatod maigsoon sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang padulngan. Praise the Lord. So, niini maigsoong panahona sa pagkakita ni Akan sa mga bulawan, sa pagkakita ni Akan maigsoon sa mga maayong butang sa kalibutan, sa pagkakita ni Akan maigsoon sa mga butang nga dili para kaniya, nangibog siya. Doon na maigsoon covetousness, coveting spirit maigsoon sa iyang kasing-kasing. And now, sugod maigsoon ni adto, wa na siya maghuna-huna sa Dios. Wa na o wala na siya maghuna-huna sa Dios. You cannot serve two masters at one time.
Amen. Amen ba magsoon? Ayaw ko ina nga, okay ra na, naguna-una, gihapon na siya sa Dios, pero naa siya sa bisyo. Naguna-una, gihapon na siya sa Dios, pero naa siya sa sala. Naguna-una, gihapon na siya sa Dios, pero naa siya uban sa iyang kabit. Maigsoon, dili pwede. Kung naa ka maigsoon sa spirit of covetousness, kung naa ang imong desire maigsoon sa mga butang sa kalibutan, dili pwede maigsoon ang imong pikas una-una naa sa Dios. Dili pwede ang imong pikas tiil naa maigsoon sa harian sa Ginoo. Ang imong pikas tiil naa sa kalayo sa impierno. You can never serve two masters at one time. Amen. Si Akan sa pagkakita niya maigsoon sa mga butang nga gidili para kaniya, sa pagkita niya maigsoon niini mibati siya maigsoon, hallelujah, og pangibog. Og sa pagbati niya pangibog maigsoon, ingon sa Biblia, iyang gitaguan kini, iyang gikuha kini, iyang giangkon kini, bisan dili para kaniya, bisan dunay instruction maigsoon nga kini dili angay og alang kaniya. Panwa siya maigsoon, mas kasabot niini, because this time he was not thinking on God. Wa na siya maghuna-huna mahitungod sa Dios. Kung naa na ka maigsoon sa sala, wa na ka maghuna-huna mahitungod sa Dios. Hello? Hello? Nakalimot na siya sa Dios. Nakalimot na siya sa instruction sa Dios. Na-diminish na maigsoon ang kahayag sa Dios sa iyahang kinabuhi. And that's why, number 4, maigsoon, he took it. Iyang gikuha, maigsoon. Huwag niya iyang gitaguan kini. Joshua chapter 7 verse 2, then I coveted them. Iyang gisulti maigsoon, ako nangibog sa mga bulawan, ako nangibog sa mga salapi ni adtong mga spoiled goods, and took them. Akong giangkod sila nga ako. Hallelujah. Naibutang nga dili imo, naibutang iya sa Dios nga naa nimo, ihatag na sa Dios. Amen. Amen. Ayaw angko na, ayaw inag ako ni, kay dili na imo iya na sa Dios. Ihatag sa Dios. Ingon siya, akong gikovet sila. I coveted them. I took them. Alright. Kung sa ganitong coveting maigsoon, a desire to own things that are not yours. Imong giangkon, took them, and behold, they are hid in the earth in the midst of my tent. Wa lang gikuha niya maigsoon, iyang gitaguan ilalom sa iyaha maigsoong balong-balong. I tell you, karong gabi delikado doon ay gipantaguan nato maigsoon ilalom sa atong mga balong-balong nga atong gikovet, ato maigsoong gipangibog, atong gikuha maigsoon ang mga butang nga iya sa Dios. Amen. Hallelujah. And ni adin maigsoon ang di na ako gusto ni untay sulti, pero ako lang ni maigsoon yapong i-appeal ang judgment sa Dios to covetousness. Ngilgi nga judgment maigsoon kang Akan. Tingali ako lang ni ipadayon pagbasa maigsoon para natong tanan nga mahimong leksyon kini alang kanato. Nga unta maigsoon kung kini gihimo sa Dios ni Akan, dili unta ni mahitabo alang kanato. Kini mahimo unta maigsoon mo serve kini nga usa ka warning kanato maigsoon. Sa atong panimalay, dunay mga akan, atong mga anak, atong mga ginikanan, atong paryente, atong mahigala, membro sa atong banay, dili unta maigsoon mahitabo kini kanato. Chapter 7 verses 24 to 26, og si Josue og kuyog kaniya ang tibuok Israel, mingkuha kang Akan nga anak ni Zerah, og sa iyang salapi, og sa kapa, og sa tibuok nga bulawan, og sa
og sa iyang mga anak na lalaki, sa iyang anak na babae, sa iyang mga baka, sa iyang mga asno, sa iyang mga karnero, og sa iyang balong-balong, og sa tanan nga diha kaniya. Og ilang gidala sila ngadto sa walog sa Akor. Alright. Tungod sa sala maigsuon ni Akan, gisulutan ang tibuok Israel. Tungod po sa sala ni Akan maigsuon, nasilutan ang tibuok banay ni Akan, lakip ang iyang anak nga lalaki, lakip ang iyang mga anak nga babae, lakip ang iyang mga karnero, lakip ang iyang balong-balong, lakip ang iyang baka, lakip ang iyang asno. Grabe, apil mananap maigsuon nga iya ni Akan, giapil maigsuon sa judgment, sa kapungot sa Dios. Dili na ni tiaw-tiaw. Gunya si Josue miingon, ngano nga imo kaming gisamok. Ang Ginoo magasamok kanimo karong adlaw og gipanagbato siya sa tibuok na Israel. Og ilang gisunog sila sa kalayo. Kung sila maigsuon, si Akan lang, siya raunta ang pronoun nga gigamit. Gisunog siya, si Akan. Pero kung ang pronoun nga gigamit sila, meaning apil ang iyang anak nga lalaki, apil ang iyang mga anak nga babae. Sa sala maigsuon ni Akan sa pagpangibog ang tibuok banay maigsuon midangat sa paghukom sa Dios. Hallelujah. Gipagbato sila sa tibuok Israel og ilang gisunog sila sa kalayo. Gipanagbato sa mga bato. Gawas nga gisunog sa kalayo, gibato pagayon maigsuon. Og sa ibabaw niya, gitapok ang daghang mga bato. Og naahangtod ni ining adlaw. Og ang Ginoo mibiya sa kabangis og sa iyang kasuko. Tungod ni ana. So, nahawasan ang Diyos sa iyang kapungot o kasuko. Kay nakita niya maigsuon, natuman ang iyang paghukom kang Akan o sa iyang mga anak na lalaki o babae. Tungod ni ana hangtod ni ining adlaw ang ngala ni adtong dapita gitawag ang walog sa Akor. Hinaut ko maigsuon nga, di utan ako ni basahon kay murabag ngilngig ba kaayo ba? Pero ako lang ni basahon kay para mahibaw mo kung unsa ang Diyos maigsuon. Ang Diyos wala magtiaw-tiaw. Amen. Wala magtiaw-tiaw ang Diyos. Maminatud-on ang Diyos maigsuon sa iyang mga katawhan o niini maigsuon bot niya nga makita sa makita wa magtiaw-tiaw maigsuon. Angay nga kita magmaminatud-on usab sa atong pag-alagad sa Diyos. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang mapulong, pakpakan nato ang Ginoo maigsuon.